Hello guys, majang adlaw natang tanan. So karong adlaw guys, adlong Bernes. Kuan da nagpadung-padung ko sa kalsada kay naiuwan. Namin atos bay nga gila kunong kapayas ipaipo. Kay si Tiri man kuno tuning sa den ja mas Tiri diha nahinog naman kuno mo nang paipo na ni ja kay ja kunog. Masayang ra ba makaliptan ni ja. Ati Jinaida. Ja ato ko padung kus ila. Paman si Jada tus gikan majas bay ja. Ngena adtuon ra kuno nas ilak. Ipon ra. Ja karon day guys. Unjang alaw na meeting nagchat magmam ni Lexi mag-meeting kuno. Nalipay ko guys kay kuan way kabutang nga sa kalipay kay chat jang mam nga. Di man ta kumatin sa meeting kay nalagi koy lakaw. Di ta kumatin sa meeting kasi na koy lakaw ja kay chat mi jang mam nga na meeting lagi kinahanglan mga maatin kay si Lexi na honor. Ja mo atin na raman ko guys, excited na ko. Ja mo hatag og award ni Lexi. Diyan jarapad guys kay hangat. Na mga motor ang laway mauwaw ko. Jarag maipo na nahagkapayas. Shh. Dara guys, gikat-kat na manggod wa siguro kitas ate Jinaida dani. Na sayang raman pero karirang ko anang kuan guys da. Ring tapad. Kilaw. Kabangaan. Wala sa kita nga gikat-kat. Hasang kuan guys kaya maglisod ko wa tay photographer lagi. Wa tay taga video. Arang sayang man jud ako ra ba? Dako apag kuas langgam. Nagbiko dai ni nanay guys kay nangala kog biko charot nang lami bitaw kag biko guys labi nagkaron uwan-uwan lami adri kag biko man nang nagbiko mi. Bye, nahuman namig atin og meeting ni Lexi anja. Arang lipaya na ho guys kay dagkogrado si Lexi. Anja na honor si Ja. Dadarag jahang certificate. Ja atong tanaw ko an guys jahang grado. Tanaw ko. Permahan pa din na ho. Ang ijahang first grading kay 85, ijahang second grading is 89. Sa second grading ni ja 90 sa Filipino. English, sa math ni ja kay 82 sa first grading, ja 86 sa second grading. Araling panlipunan is 85 sa first grading, 92 sa second grading. Edukasyon pagpapakatao 86 sa first grading, 92 sa second grading. MAPI, 89 sa first grading, 92 sa second grading. Music, 88 sa first grading, 90 sa second grading. Kay second grading naman sila ron. Sa arts, 88 sa first grading, 93 sa first grading. Labilis eh. Sa physical education, first grading, 89. Second grading, 91. Sa health, 89 sa first grading, 92 sa second grading. Diyan na isang way grado guys. Nga, wako kay kuha pa ko na isultian na ng ma'am. Kaya ning uli na mamilitso. Kuan, English o Filipino. Kanan siguro ni sila. Ma. Diyan kay nalipay man ko hanggi pa palitag pizza. Nalipay ko diyang grado. Sa Katos State. Diyan na pa ice cream. Nga ko tayo sa. Gunting ka. Gunting, baso, kutsara. Hani ipakuan guys. Handunganan. Hindi ka po. Hindi ka po. Ipalaminit din ang kukunin. 86, 92 kung minta ka dahil kung mati na ka ang third reading taas niya kung grado tama na third o fourth pa may nagaman eh Taysa. Ito may mong dibati be? Marifan. Utro ano yung ipalit ice cream o pizza. Kananay, kanay. Uy, amo. Ice cream. hindi ko tayo yung biko Kaya?
kasi may patungkol. Ana, dahil may biko. Kung ka kay pipicturan. Yan na. Ang na me. Excuse me, excuse me, Karena yang excuse me. ingin menimuda, Kung ini imo. kung importante na. Oh ya, Isa may importante tawagan mo. Kubay? Okay. Wait. Maghukad sa kong biko guys ha. Kaya na nagbiko mas na sa wala naman ko nakabidyo ganiha kay nagmeeting. Sige sapot tapos meeting kay alauna. Darang lugadan na human. As kaptro na human. Diyan na ito pa misliksis merkado. Maghukad sa kong biko. Darag biko ni mother guys. Mga anday taninjo. Isa ka kilo rin yung gibiko kay kuan kanang arang lami among manggod ikaw biko kay uwan sa mo nang biko mis nanay. Ni mo pun kita kan kana ba. Laga tabi. Kana malata na isud lagi di na silupin. Panday-panday ta. Yan na asa imong baso day. Baso pod ni tatay. Asa na tangani ko kasuso. Bisa ko mo ko. Lakaw na day. Alaw na wadi rip. Di mo Bukton jud ni kiwa nam day rip. Tagubag among rip guys. Kulit tagbag upuhon. Day, baso ni tatay day. Pasa ni ko sa baso ko sara ko dai. Kaon ay. Pang ba mo? Duha ka baso day kay nanay. Ah, nasi pang. Kita mo makan ko suwa. Si. Ayan na ko na may inunan. Nanay, kaon na rin sa. Sudah na. Next Tilaw, good night. Sino na kay di mo kaugpit ko? Ikaw rin na yun. Nanay kay di mo kaugpon. Pizzo. Sa ko sara ko. Si tatay di pod. Di po, labo. Mukha mo ko na. Oh, wag ilang pizzo. Malasa. Kisa mo na Na kaya may na. ketchup na. Ikaw mo tutong buto kay. Nabog. Nilaw na sa'yo. Hindi mo nihang. Nungang ta guys. Buhok, ang sakit ng buhok. Di ma. Hindi man ko buhok. Buling-buling nga ng card mo ha. Daro ni ay. Niagas mong good night. Yan na, did you wash your hands? Alina? Wow. Namunaw ka? Labaw ka? Pagod. Pagtaw, pagod. Pagod ko, pero sa kaan. Mingo. Congrats, be. I love you so much. Kiss ko, be. Bang tao. Hang. Be, bawa kang tiguang. Nga. Kiss ko agtang, be. Samot. Maligo. Magtuon ka kada gabi kaya arong kung madawat sunod, di na pwede nga ni. Kanang arong malipay, just mama. Isa man. Surprise na. Mga magtuon tig ka. Hindi ka magsig-arsin. Kasabot. Mangala kog biko. Mabay ko ma. Tapos kali kaha. Murag buntis ba nangala? Madug na pag kumadaga. Madug-dugon ka. Basta padug-dugon ka nga na. Dagan ko'y kanan ba mastukan murag naglihi. Pero di iba da simba ko. Iba ko pa ko gidugo das. Sa tumbuhan na. January. Mailan man guys, basta dugon na ko kaya manubog ang dugas di ko. Di ang sakit akong baligkawang. Nga na, basta madaga ko. I'm so proud of you. Pangag. Sweet, dalhin yung ice cream ha.
Masa gugut sa rabbit ka, kay ako sa ice cream. Di ko man kuhingan unag ice cream. So, Sarap. Kung sarap. okay. Tamisan ko. Ang ganun. Oh. Thank you. Wait. Kuan ni avocado o strawberry. Nari day, nila. May tingog ayan ah. Nang lao mang mata. Tagdugay ko makatubos ta gabi. Kaya gabi eh. Pag cellphone naman ganit ko ang magdukaan, di hapon. Gabi, alas 12 ko ko ito. Sa'yo ko na po. Really? Dito lang. Tanan ko. Lami, jadi kag avocado ba? Na pabaroy balik diyang avocado. Timbunga baro ka po avocado. Mahal man sa Facebook. Po sa Facebook. Lami. Kung ako nag-serving spoon, kami bita po dari. Ya, pare naman nga. Kuha ng parang hindi ko ganang stick dili. Katandugaan, baby. Karoon na bitaw ni, hindi na kamay per. Maang upo. Ang bahay nga. Gapon 15. Ang palit pa. Kalau hindi sunod ba dito, may nag-release na. Hindi Sabi sa sa ID na nga, importante, hindi mo mong ID, o ka nang paghimog autorisasyon, pangutang siya, pinagbarog siyang Manahilin! damages. Nakuno importante ka, Jo. Uli. Hindi mo na mahimo. Diyan magnid. Kinangan, jag mo uli siya. Di, muli, ingis iprin, autorisasyon ra. Mahimo, hindi ipalag ng ID, ipa-LBC kunog ng ID, o autorisasyon, permahan dyan dito. Barato na magpa-ilbis eh. Wala tulong sa LBC. Kaya na karuhan ko Uli. kuha. Dah. Mga G's ko na. Ingis iprin. Kaya Atong damit bas bahay, damages. Atong gym ko magkuha sa 22. 22 man. Autorisi. Kazugit na ako makuha. Di si Paul. Iwan mo na. Si Paul kaya mang bana may kuan. Evangeline, ako na importante, Evangeline. Di sa atin lagi. Sa atin sa namin gumawa ka. May ibang doon nila eh. Sa atin lagi sa. Gamay na. Doon na kay Kuan. Wala kay Rip. Damages na. Nagkakamari. Kaya pa. Ayaw ba? Si Alexi. Ang tananin sa mo itong sipunan ni. Isip on taray? Sipun. On man. Di gaubok. Dami bulu-bulu. Dia sa ilan daw. Machukulit. At ani pa. Dadagsudan. Dapat pizza day. Hitsun. Ano ikagit yung baboy na yun? Ang panik ba? Hitsun. Hindi ka na pagpizza Yan na. Dapat pizza. Sama na ang tinuang kay. Ugaman. Mag-chat akong Evangeline guys. Mananghilin kayo na ako na yung pinaka-importante. What? Taka di mo sa bahay pluram eh. Hala. Sabi ka bright ah. Ang Pilipino. Kara, benda ka grado, kinadak ang grado ni Bibi kay 92. Na, yung grado no? Parang bright naman ay kaliksi. Kuya, Ano ako sa Pilipino mo may first ano man grading. yung English o malagi ka? Tanan mo na. Ha? Tanan. Awa pa makakompute siguro lang ha. Kuya, wag mathematics go. 86. Grabe. 1 plus 1 be. 2 plus 1. 2 plus 1. Wala kay ba? Wow, Lupi ka naggrado nga isa.